karong gabi una, okay ni ang akong sugilanon. Ang istorya sa isa ka tao nga magluluto, nga nagluto, sa tahon. Bitaw guys, joke na. Bitaw guys, magkuhan ko, magluto ko og sutanghon kay murag namin manisig ko po sa baw. Kanang sutanghon soup bitaw. Tapos, wa mo kabalo o kani among napalit sutanghon ba ni or bihon. Kani na lang akong gamiton. Tapos, wala mi, lamin na to na celery o cabbage. Wala mi celery o cabbage. So, akong igamit, carrots ra. Wala mi lain nga utan. So, mo na akong mga ingredients guys sa akong sutanghon. Simple lang nga luto. Kanang inato ra nga luto ba? Kanang, basta-basta na nga luto. Ha? Mura ka to. Muna akong mga ingredients guys. Ako pakita sa inyo. Muna akong ingredients guys. Kuhaan ko og luya. Kaya muraganan ko gumut-humot ang sabaw. Luya. Dahonan. Green pepper. Ang manok ako na nang gikusi-kusi. Ako na nang gipang ginagmay ang manok. Ako na siyang giboil. Tapos akong ginagmay. Sibuyas. Ahos. O carrots. Tapos ang sotanghon. Ano siya guys? Ang sotanghon. Buong kabalo, sotanghon ba ni or bihon? Basta mo na na. Guys, nagprito po ko og chicken pero wala na ko butangi og oil. Wala ko butangi oil. Para siya bake nga style ba. Wala oil. Tod magmura siya pinirito. Ano siya. Kaya ako manang gi-marinate na. Marinate din ako siya. So guys, hapit ako mga manugluto. Manok na lang ko lang. Dayon manang ko. Then mag-edit na din ko. Yay! Kay kuan. Gidayon na akong luto karon kay para na ako magluto. Amo na init-inito ng mga sudan. Tapos karon nga week ko na may rice. Dili sa mag rice kay mga tambok nga mi salad lang mi o nagpalit man po mig kamuti og saging. So mo na among kamuti and saging. Nagpalit po mi mais tapos kanang chicken mo na mo ipang tabi mo na mong ibutang sa among side nga soban nga pagkaon kay magsalad naman mi katong lettuce tapos among parisan sa manok kay murang rambok lagi grabe na so kailangan mag diet nagprito man ko suwal nagprito ko mag-edit na ako inahinay. Wala to guys, I love you all. Hi guys, kauntan niyo yung prutas, cherry o blueberries kay medyo gigutom so kaon na lang kong prutas. Maayong buntag! Maayong
Mayong bunta guys. Karon kung padulong na itong paulis yun. Kaya hapit sa dili na 7 pa rin siya mong gawas. So basta ako man akong luto tanan. Hindi na tanan amon na init-inito na namon. Among sudan. Tapos kumusta na mo tanan da guys. Sorry kayo nga late kung nag-upload ha. Kay grabe. Na busy ko. So, ako'y time naka-edit. Kaya na itong Sabado, nalakaw mi niyots. Pag naamugod si Yots, dili labi ng day off niya. Dili ko maka-edit kasi sige na chika. Kaya story sa unsa. Mga plano, uban pa. Ako naka-pending ako mga vlogs nga uban. Pero okay lang kay ako man edit. Ako na-edit mo karon basta mag-work na siya, editor mangin ako. Balag mag-double pa na ang upload basta kay na-edit na ako. Kaya si kaya yung pagkuhan din. Kaya ginhawa akong tiya ko. Kaya kong book mo, marag kiraan tao. Hi guys! Sabot na si Yots! Of course. Wala, nagprito mo kung isda. Isda. Ano kaguluhan natin? Natin, bebe. Saan yung ganito? Kung lagi, manok. Zig. Hi, good morning! Hi, my bones. My bones. Hard ko eh. Kailangan tamatog sa iyo kanon yan. Kabalo ka, alas 8. Siyempre, alas 7 ba akong shift, diba? Alas 8 pa lang, maharap pa daw. Hard ko. I'm exhausted. I'm exhausted. Tsaka. Okay kayo. Patos niya, pinakuot kayo. What kayo? Hindi ginawa ko ulit. What happened? Kuha na kong crown. Ano naman? Ako man to sa Lexon, kaya hapit, hinog naman siya. May sundanan. Yun lang yung pakuto yun. Really? How sure are you? Hindi siya basa-basa. Hindi siya basa. You're so dirty. Hindi yun, sa ano man. What? Kung ano tabi, I'm hungry. Kung gani, na akong gusto mong kaog rice, kaya doon ako na. Ano, magluya tayo. Feeling na ako kay pag murag nag-remission, without that remission. How will you keep from dying? Stop reminiscing. Who is your kissing? Oh, yes, of course. Wow. Naulot na sabaw, naubsan. Hindi ko na namin siya yun. Masunod magindi siya. Maayong gabi, guys! Maayong gabi! Maayong gabi! Maayong gabi! Ganina ako ni Mata, pero wala ko naka-vlog. Sorry kayo. Ang hair. Grabe ka hair though. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ikaw, di alam kung waligo pag lakaw ni Yuts. Ito guys, sumalawag andam sa... ikaw na wala pa ko naman andam sa panman. Balo ni Yuts. Kamulo pong andam, ako na siyang gipukaw. Kaya ako na siyang tingnan na mag-lego na. Right? Alas 5 na. Tuod. Nami mangga guys, nga hinog na. Amo ni kaunon niya, kaya hinog naman. Ungo ka na siya ang mangga. Na akong pagta sa inyo. Kini ang iyang suliran. Kini si mangga. Ako ni butang sa ref. Kahit hinog na. Para kaunon na mo, para lamiubog na hubog. Para ka to. Saging. Kani nga saging. Dahil po ni siya nga saging. Kanilong ago ni siya nga saging. Nasa may avocado. Wala pa na hinog. Ugmora ka to guys. Unya na po. Hi! Good evening! Good evening. Dami awi. Tamis ko siya mangga yun. Namiss kayo? Walmart, 50 cents ang isa. Pagkaan pa? Oh, clear kay mangga ba? Potato na mo nga di siya sa ganahan. Daghan ra pa kung dipalitan ni. Imo na ni pecan pie. Wala man lahi ang mga potato. Potato pie. Ay, potato ka lang. O, sa rin na. Sweet potato man na. Hindi siya ganahan. Mas ganahan mong kwatong kwan. Bisa ka ng Pinoy. Gig ng kwan ba? Asian man to. Pagkas ako sa sakyanan na, ako'y paandar.
Andan ako daan, tas siyot, sumala siyang makeup, nag-brush daw siya. Hi! At sa ko sakyanan ha? Thank you tayo yan. Ito itaruhan tayo mong listo na. Ako ba itong ipulas? It's time of the day again. Adto na ako guys. Adto na ako. Ano din akong bukot ng cellphone? One picture with her in it. And I gotta look at it too. Oh, Nag-ulan? bye! Nananaw yung kuan, just the three of us. Wala kasi yun sa kilaka. Gugmang gibati. Di kay naloy siya ni kuan. Yung Channeline Mercado. Nalipay na siya daw kay kuluran na daw iputlan. Gaan na daw ko na yung pamati. Nara siya. Babae walang pahinga. Dapat ako ulo sa hinilakaw. Ang arte ko kasi.